Hoy! Uy, pre. Nya, sana man? Okay na kayo tulog, pre. Kwarta na ta, pre. Uy, pre! Uy, pre. Tok mo lagi ka, pre. Mao lagi. Problema lagi ko ni usaha untuk pangwarta ni. Wa na gyud. Wala na gyud ko'y kwarta gyud. Saon na ni? Lagi, pre. Ako sa gani, pre. May problema dyan ko, pre. Gusto ko, wala akong mati-iti yun, pre. Wag na problema lagi ko. Gusaon. Mao lagi niya. Na ako'y nanunaan. Isa man, pre. O makisabot gid kanako. Panuhan kita ni. Oh, sige. Ade may mayo ha kay ako gani harag ko nahuna gani. Ako nakita gid ko di mo ikagay mo ko dagyog. Kuha ning istorya kay duham ta. Sige, sige. Paminaw ha. Mina ko. Makasapi kita ni. Ya, Makakwarta kita. ya, tis ka kwarta ta na. Gamiton to ni pagka krabal na to gamay. Ah, sige ha. Istorya na. Oh. Ako magpasipas ita. Pasip-pasip. Kumbuya ta duha ba kumbuya ta. Ay, kumbuya ta. Ako mananambal ko. Mananambal ka. Oh, ikaw ako ang taw-taw ka dito nya. Ug usay istorya dito, mga na dito usay sakit. Tawag di kanako. Sige. Mas maayo na. Tawagan ti ka, Gusay. Mangutana kung ladaan Oo, Gusay sakit. Sige. Ako lang pug kuan nimo Gusay ilang sakit. Para pasiyor kita mga kwarta kita. Sige, sige. Ya, kamusta man na to? Kuanon? Eh, karon plano na to karon. Sige. Oh, sige. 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 Na. Nah. Oh. Dako na kuan na. Mas maayo mag-atay kag pangabularyo kay para tuhuan juga. Oh, magka-retire ta. Sige. Oh, sige. Ako yung mukhaan si mong kutsum. Sige. Ya, mangita sa ko. Ay, kani sakto gyud ni. Kani akong mo costume niya. Kanina akong pag-ibton dai kay iyan na ada, murag gyud ka bularyo ani. Nabot siya ibutang siyang oh. Kare, manguha ko ani. Upat ka buhok ani, magkuha ko upat na ni. Isa, duha, tulo, upat. Ani, pahit sa kini. Mo ni ibutang ako siyang oh. Pre! Asam pre oy? Pre, kani pre. Oh. Mo ni ibutang ko si mong pang-attire pre. Oh, sige. Kani sa ulo ni mo pre. Kani mo ni imong kuptan magana-ana ka pre. Sige. Ibutang pa tong wara. Sige. Ako ibutang diri. Sige. Ako sa tarong mo na kay ipulong ko ni. Tarong nga gid ha. Tarong mo na to lagi. Ingon jud ko nga manambal ko. Oh, Nyap. Ako ating-atingan kay Kabantay ka krabal kung- ra bata. lugar nga si Kihor. Way maka pasipahan nimo pre pre. Mura sa bularyo ani. Sige. Na. Ayo gina pre. Sige. Awa tanaw. Ya. Kana bolero tag tanaw niyo. Kani pre, diri na ko ni butang. Oh, sige tanaw dia. Duduhan ni siya dia na. Tarong mag-acting ha. Ah, gamito ko ni ko pagka jiri krabal nako. Para magka kwarta kita duha. Ay gablaka kay ako sidekick mo. Kani kawarta gyud tagdako ni. Ah, tike bala dia. Lagi. Okay na. Diri ra ka sa mangga. Oh, sige. Adto ko ngadto. Tarong gin mo acting ha. Aron makakwarta ta. Oh, sige. Ya, adto ko ngadto. Oh, sige. Tarong nga gyud. Ako lagi bis. Ato ra daan bi. Kwarta lagi tani. Usa to nga nimo nga gida? Diri krabal? Ako mo gamito pagka jiri krabal Oh, ko. sige. Sige. Adto ko ngadto ha. Oh, sige. Oh. Oh, gi ikaw na bala. Oh. Spray king tikong ko. Kaya bahala ha. Oh, sige. Noy, nga naman ka Noy. Ngita ko katampalan ba? Nga naman day ka Noy. Anak, pas mo ko sa kaon. Oh, nakuha na yun, na-overdose ka sa kaon. Anak, maaba na. Asa mo ka magpatambal Noy. Ako kabalo na ako kay patang kabalo asa dapat patambalan ari. Oh, naman gano'y sikat kayo din, mananambal Noy. Oh, diretso na ka Noy. Ano. Alam mo dyan, anak.
Salamat kaayo dong. Oh. Salamat. Ah, Oh. na, dito siya, Galing sakit. Yung nano yung epekto overdos kaon. Niya pala kaon niya. Lah, kana mo sakit ko pa na. Nong. Ay, dong. Asa man ka nong? Nandito ako. Patabalag. Buko. Nganom di ka ba? Na, gusto ko sa ama. Stroke sa ubo nong. Ah sige nong. Namay nong, pamino nong. Ay, dong. Nay sikat ka dia nga manambalay nong. Asa? Daan ang daan yan ay mangga. Oh, Muhunor ka ng mangga nong. diha. Oh dia. Istrita lang nong yan ay mangga na punuan. Nasa dia nong. Oh, sige. Epektibo ka naman ang balong. Salamat. Nausam ni panahon na katong usa. Sige gaan na ba? Ya karon ga na. Saan man meron oy? Murag ina gyud. Ano ko kasabot ani? Kuyawa gyud. Panak mo ko pangugha oy. Ate pila kong kuan di magduwa. Uy. Nong. Asa ka nong? Siyempre, lagi ko kay... Gusto ko. Siyam na sakit ako. Kabawang sa sakit lagi. Dong. Napas mo ka sa kusog nong? O stroke sa kusog? Malagi na. Kabawang sa sakit. Ala, sige nong. Nako kailangan ng balay nong. Kabantay ka na nga daan. Lingi ito nong. Lingi. Kana. Naimangga na kilid. Imong tanaw na di ang mananambal. Salamat kayo, dong. O sige. Aping-aping yung taon nung hanong. Oh, dong. Sus na unsa naman ni panahon na Tulo na gyud kabuk ni agi. Ang sus lahi pag yun. Nega ana-ana. Napoy ga. Hala, uy naunsa naman na. Ay, ako sa nabutang ko nabi. Ako tong tawagan si pre. Yan ay tulo ka customer nga to, kwarta na ni. Hello pre. Lo pre. Naitulo ka customer da pre. Kwarta na ni pre. Oo pre uy. Grabe sakit pre. Ang kinaunang wana da pre kay ubrid to sa kaon. Sige lagbuka ang baba si kusap-kusap sa guig kaon. Ubirdo sa kaon. Oh. Lagi grabe gyud na sakita pre. Tayo sa gulgaba-gaba na iyang tawhana di ay. Oh sige pre. Panang usa pre. Saan na pre? Oh, ya. Tulom to sila ang ikaduha kay stroke sa ubo. Stroke sa ubo? Karon mo kadungo ka ng sakita pre. Ah grabe, sig kurog sig ubo-ubo. Ako gina tahagi ko si matakdan yung ko tong stroke sa ubo kay sige mag-ubo sa tubangan. Yay mo. Gamit yun akong pagkadir kraban na da. Kanang usa pre? Ang ikatulo pre kay katong stroke gihapon pero nay kalainan. Oh, stroke. Ang usa stroke sa ubo, ang usa kay stroke sa kusog. Aw. Stroke na sa kusog. Oh, Murag kumon-kumon ra kina. Padadara ko na. Dali ra kina pre. o sige pre. Kay kuan pre, giyawat og nana diha pre. Kanay bahala pre. Kanay bahala sa mga spray kongkong, spray kangkang nimo pre. Oh sige pre. Sige pre, pareho na dito pre. Kay magpaapot ko diri pre. O sige pre. Oh sige pre. Sige pre. Oh. Kwarta gini ron. Listo lang ni mga tawhana ron. Kwarta gini manig dako. Bansaya ginamoy. Plano gidaan ba? Practice ko ani ba? Saon ko ni? Nistira Bostis. Di gud maura. Murag kuwang gud. Stir Stramandesta. Kuwang gud. Murag kana yung confident kay ba? Para tuuhan si ko nga manambal ko kay. Aram ka kwarta gid mi. Estas tormaderas here to the home. Es ganas benedictus espiritu. Mauni ni siya. Mauni gini siya. Mauni gito. Seryoso na kay ko ato. Sige, kukuwat lang ko lang din.
Nakibaw na ko sa sakit nimo. Na-overdose ra ka sa kaon. Espiritu Santo eres. Pongo. Hirebras, mamayo ka na ni kong ampo na ko. Kumikan sining paypay ni Unto. Hirebras. Lima kabatala. Barog! Maayo na kay kabot sa inyo ha. Salamat noy. Ay, salamat ni. Bayad. Di libre, bayad ni. Pinamabiranan na ako dong. Okay, sirtisin man ka. Tiga ang discount ako. 1,500 lang. Naku, na, nagbatambal gani ko kay para maayo. Pantiwas manangin mo ha. Adi, kanina mo, adire. Inahanglan, mamaayo man ka. Siniguro man ikong tambal. Inikuloy sa inyo ha. Di pagkakatuktok sa balay ablip. Ayaw na ka. Hindi ka sa kagahom. Mauwa. Oh, basta bilsin ko na tong sabot. Kaya kinagbayay rin ato. Di tayo nga para sa ubahan mga warta yun. Gawing mahal anak. Magmatiwasan ko anak. Adi, lagi ka matiwas. Ayaw ka. Sige. Bayre ko. Sige. Maumang yun. Mabayan na lang yun ko. Oh, sige. Paabutan sa Sige. Sige, maayo na ka dito. Maayo na ka sa inyo ha. Salamat kayo dong. Oh, sige. Marin ako. Oh, sige, hinay lang kay kabot sa inyo. Maayo dyan ka. Salit lagi sa kong tambal. Sige. Oh, sige. Iwas, okay, kantigwa nga ka. Kwarta na ko. Bilsin ko. Gusto mo yan sa lusaw. Ira ba sa usted, sira. Nakabaw na ko nimo. Stroke ka sa ubo. Ay, pungo. Barog! Maayo na ka, ikabot sa inyo ha. Oh, maayo na ka, sa imong stroke, sa imong ubo. Oh, ayaw lang sa, ikabot sa inyo, maayo ka. Mamayo lang ikabot sa inyo ha. Ya, ang bayad ni mo. Ilangan. Lisod ka sa kita kay dagang kay gahom lang ko na usik ka ni. 2,500 lang. Oh. Eh. 2,500 ra ko mangayo nimo kay kanay mong sakit. Dako kay gahom ako nakuha ni. Kita dire. Oh, sige. Sige, salamat. Sige. Abot sa inyo, maayaw na ka. Sige, salamat. Sige. Kwarta na sad. 2,500. Plus 1,500. 4,000 na kwarta na ko. Induta, gining pang malataha, uy. Di ko masipyat nila. Ibaw na ko mo. Stroke na kas kusog. Aray, punggo. Ayuhon di ka. No, sira bra, dumbiriran, sira, hirrahas. Hawa de mga demonyo ni mo. Kiningahong nga duhay double blade ka. Ina ba skip ba da purga ba puste. Barog kay maayo ra ka. Barog. Mamaayo na ka gumikan sa kong gahom.
Eh, bayad mo ang bayad mo. Bayad. Ang sa'yo, bayad ba? Dili may bayad na ko ni. 3,000 ra, 3,000 ka, 3,000 ra. Tutus mil. Tukuan na, bangarta na inyo. Pagkambal ka ninyo, pagkamaya ko. Bangarta. Ingon ani ini mo dire. Maamayo ka. Di ka ingon di maayo. Basta mo bayad lang ka sakto, hindi ko balik dire. Mamayo lagi ka. Bebe. Eh, bay, kota sa bulusan mo kay. Bayad yo ka. Hindi lalim ning mananambal ta. Bila ko to na. 3,000 ra, 3,000. Oh, sige, hinay ito. Salamat kayo na. Sige, hinay. Kwarta na ko. Dako naging kwarta. Asam tos kumpare. Uy! Uy, pre. Nya, sana man. Okay na kayo tulog, pre. Kwarta na ta, pre. Pila man na. Kuha na to. Di 2,000 pre mo, Mario. 2,000? Pila man rin go din to de. Kamay mo nga 6,000 ra, pre. 6,000, 2,000 ako. Grabe ti kasala pud mo pre. Di lalim niya kung gibuhat pre. Ikaw ang abot ra ka dito. Ako mo ginagawa na to pre nga dire ang mananambal. Away ayon mo pre, sunod. Di na to na padayon oy. Tugan di ka tong tulonon nga imo giilat, ka tinud manambal. Tugan dito. Tugan dito. Apin ba si atong kuan? Kita man duha ka sabot. Bahala ka niya. Tugan dito. Mangambot man ko kay 2,000 ra may maghatag na ko. Bahala kayo. Tugan dito. Tugan dito. Bahala. Ako na ko, pre. Tugan dito. Bahala ka diha. Bahala ka diha pod. Estorbedoso, estúpido espíritu. Ay, katawa mo. Espíritu de Santo. Hi guys, salamat po sa iyong suporta at don't forget to like, comments, Share. Subscribe. And don't forget to click the bell para palagi kayong nakasubaybay sa aming mga video na ina-upload araw-araw. Bye guys. Thank you so much. guys. Salamat. Patik. Oy.